naay part sa atong kinabuhi nga mas importante pa sa mga material needs nila. Naa kay spiritual nga needs. Og since ang grasa sa Ginoo mas nag-focus sa atong pinaka-need gyud didto sa nag-focus sa atong mga spiritual needs. Munang di ni mo ma-appreciate iyang goodness, ang iyang grace, kung magtanaw ka sa material lang nga aspect, pobre na nga matay ang mga apostles. Wala sila yung mga investment, wala sila yung mga yuta. Gani, uban sila, namatay, gibaybi ay tungod kay kabus lang sila nga nangalagad sa Ginoo. Pero dato sila sa spirituhanon nga bahin. Tungod kay ang grace sa Ginoo mas nakafocus sa atong tinuod yun nga need. Before ka i-bless materially, una sang iset sa Ginoo ang foundation ni mo spiritually. Sa imong character. Now, tagahan ito mong illustration. Si Apostle Paul, isa siya sa mga apostles ni Christ na successful, powerful kayo nga nagahimo gyud sa ministry. Isa siya ka lawyer and gigamit niya iyang pagka-intelihente sa pagsangyo sa maing balita. Hinungdan nga, yes, daghan siyang nadala, tako siyang agi sa ministry. Niabot sa point si Apostle Paul na asay balatian physically. O gidescribe niya ni nga usani katunok sa unod or thorn in the flesh sa atong King James. And gidescribe ni Paul ingo sa Lord, kuhaan ning tunok sa kong unod. Meaning, samo kayo nakabother, nakahatag yung kasakit ni Paul ang maong balatian. Tanawa din sa 2 Corinthians 12, "And lest I should be exalted above measure by the abundance of the revelations, a thorn in the flesh was given to me, a messenger of Satan to buffet me, lest I be exalted above measure." Gitagaan kong usa katunok sa unod, nasa'y balatian, and probably mauni ang mata ni Paul, nasa'y problema sa iyang mata. Siguro nagangulngul. Igingon siya, gitagaan ko niini para dili na ko itubo yung may akong kagalingon, meaning para mahimo siyang humble. Nanay na-realize si Paul din hinga part, and sa verse 8, "Concerning this thing, take note, I pleaded with the Lord 3 times that it might depart from me." Pleaded, wa lang siya nagpray. Kabalo kang gimo ni Paul, iyag yung gihangyo og maayo ang Ginoo, "Lord, kuhaan ning tunok sa kukunod. Kuhaon ta ning pain nga akong gibati." This time, nakita ni Paul, "Lord, nagkinahanglan kog healing physically." Ingon siya, 3 times siya gipangayo, probably gipastingan pa ning Paul og pagampo. No, sa ka-faithful ni Paul, usa siya ka-apostol sa pagka-good example niya. Murag makaingon ta murabag, "Why pag-ampo ning tawhana nga di gyud tubagon?" Pero this time sa verse 9 ang answer sa Ginoo, ingon ang Ginoo kang Paul, "He said to me," ang Ginoo ningon, "My grace is sufficient for you." Abalo mo sa pasabot ana. Ingon ni Paul, "Unsay akong kaayo nga gihatag nimo? Enough na kayo na." In other words, ningon ang Ginoo kang Paul, "No, dili nako ayuhon ang imong balatian, Pablo." Iniwan ang Ginoo din, "Nga naman, for my strength is made perfect in weakness." Paul, kung ayuhon ti kasi yung balatian, night chance nga mas musalig na kasi mong kagulingong kuso kaysa nako. Nakita na ko nasa unahan. So mas piliyon ako, Paul, nga naa ka na nga kahimtang aron mas magsigi kang pangayo o kusog din hinako. Dili ka mo rely sa imong kaalam, sa imong kusog, sa imong commitment. Magsigi kang pangayo nako. Aron, Paul, ang imong isangyaw, dili imong abilidad, kundili ako nga naghatag ni mong kusog. And this time, narealize ni Apostle Paul ngang tinuod niya nga need, dili healing, kundili pain, kasakit. And muna si Paul, ingon sa Lord, "Okay, dili di ay healing ang akong gikinahanglan, na kinahanglan di ko nini nga pain." Munang ingon siya, "Therefore," awa si Paul, "therefore, most gladly, I will rather boast my infirmities."
Igon si Paul, okay Lord, thank you nga imo kong giremind nga dili day tanang healing sa akong kinabuhi, will nimo Ginoo. Kay bisan ang mga kasakit, ang kasakit ni imong gibati usahay pamaagi sa Ginoo, pagpakita sa iyang kaayo aron bag-uhon ang imuhang karakter. Amen. O yun si Paul, Lord, ako gipasigarbo, proud, happy, na-appreciate na ko, Lord, ang imong mga infirmities. Infirmities means illness, pain. Yung si Paul, Lord, nas na-appreciate na ko, Ginoo, nga na ako nini nga kahimtang karon. Kaya nga, no, that the power of Christ may rest upon me. Kay tungod din ni Lord, nga kasakit ako, Ginoo, ang imong kusog nagpuyo sa akong kinabuhi. Nung naingon si Paul sa Philippians 4, I can do all things through Christ who gives me strength. Dili tanang healing sa imong kinabuhi, will sa Ginoo. Kay bisan sa imong mga kasakit, naglihok ang grasa ug ang kaayo sa Dios. Amen.